Salamat sa Ginoo sa higayon nga ni taliwala sa simana makadaig paghihapon ta sa Dios. Usa ka dako kaayo nga pribilehiyong gihatag kanato sa Ginoo nga ang Dios walay puas padayon sa pagatiman sa atong kinabuhi bisan tuod kung maot ang tempo, maot ang panahon, pero ang atong kasing-kasing nagpabiling mainiton sa tinguha nga kita maka-fellowship sa presensya sa Dios. Ang ato maigsoong mood sa bulan Pasko gihapon gikan sa siguro ni September, August, September, nga hangtod karon maigsoon ang atong kaikag excitement nato nga kana bang maabot gid ang Pasko. Unya, samtang kamulong nagkaduol ang adlaw sa pagsaulog sa Pasko, kita maigsoon mahinamon kaayo. Doon na daghan nato nga mga Christmas celebrations nga gihimo sa atong simbahan, sa opisina nato, ug sa uban pa nato nga mga katiguman. O kining tanan maigsoon, nahibal-an nato sa atong pamalandong milabay Domingo, doon na gyud ako nga meaning ang Pasko sa kinabuhi sa tao. Dili lamang maigsoon sa binuhat sa Dios, kung dili kanato gyud personally kanimo nga giluwas sa Dios. Mao nga kung doon na may angay gyud magsaulog, angay gyud maigsong malipay og kanabang mo celebrate gyud sa tinuod nga celebration sa Pasko, wala in katong giluwas sa Ginoo. No, katong mapalahubog, katong mga bastos ng mga tao, ang ila ato basta kay makakaon, makainom, makadawat og bonus ug sa pangkaayuhan sa Christmas, amor na ila. Pero kanato maigsoon dunay mas lalong pagayod nga kahulugan sa Pasko, sa atong pagsaulog niini mao nga akong pasalamatan ang Dios. Unas tanan maigsoon nga kita maigsoon mga linuwas niining kagabhion. Og angay kaayo nga kita magsaulog yun, angay kaayo nga kita maigsoon maghatag og dakong bili sa pagpadala sa Dios sa iyang bugtong anak aron nga mataw ug unya maigsoon makabaton kita og kaluwasan pinaagi kaniya. Mao nga mga pipila ka mga katiguman nato Domingo ug Miyerkules mosentro gayud ang nato maigsoong pagpamalandong mahitungod sa Pasko. Hallelujah. Makalaom mo nga hangtod pa ni siguro sa Valentine's Day, Pasko gihapon ang akong mensahe. Anang kanato, aron gyud nga ato maigsoong maitos, ato gyud maigsoong mapuga pag-ayo ang panalangin maigsoon sa kahulugan sa Pasko. And so karong gabi ang Christmas maigsoon. Mao kini ang panahon sa pag-reflect nato sa atong pagpamalandong mahitungod sa gugma sa Dios. Usa kini sa labing dako maigsoon nga buhat sa Dios ingon sa Bible sa John 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Nitong milabay Domingo atong natun-an maigsoon nga Christmas is giving. Ang spirit sa Christmas mao ang paghatag. Ang sentro gayud nga buhat sa Pasko maigsoon mao paghatag. And so tungod ana maigsoon ato nahibal-an nga kung ato pamalandungan ang Pasko maigsoon mao kini ang panahon sa paghatag sa amahan, sa paghatag sa Dios amahan maigsoon sa pinakadako nga gasa alang sa tao ug kana maigsoon mao gayud ang atong Ginoong Hesukristo. Praise the Lord. Love the world. So kanang so maigsoon duha ra na ka litra pero grabe ka bugat maigsoon nga kahulugan. May kalabot sa gugma sa Dios. Sa Bisaya na gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan. So lahi ng gugma lang nga yano, lahi po ng gugma nga may pakapin gayud, no? But pasabot maigsoon gugma nga matud pa sa mambabalat, gugmang maigsoong di makabuot, gugmang di matugkad, gugmang di magakos, gugma maigsoon nga dili masabot, o mao kana ang gugma sa Dios. So, ang Pasko mao ni ang panahon sa paghandom, pag-reflect nato maigsoon kung unsa gayud kadako ang gugma sa Dios sa atong kinabuhi.
no? Nakabuhat ba mo magsug reflection kana bang panahon nga ikaw lang unya mamalandong ka sa Dios ay unsa ka kadako ang gugma sa Dios kanako. Usahay maigsoon di lang nato ni maisip kung di kita maghatag og panahon sa atong kaugalingon sa pagpamalandong, reflection. So ako mong gihangyo nga tingali dunay panahon sa atong oras ug adlaw niining season sa Pasko maigsoon nga maghatag kag panahon sa pag-inusara sa imong kaugalingon. Ikaw lang og ang Dios, ikaw lang sa imong kaugalingon unya pamalandugi daw kung unsa kadako ang gugma sa Dios kanimo, unsa gid kadako ang pagtagad sa Dios kanimo, kanang word so maigsoon. Kung dako ang gugma sa Dios, unsa man ang kabugat sa Dios sa iyang gugma gipadangat sa imong kinabuhi. Praise the Lord. Si Haring David, nag-ingon siya, bless the Lord, my soul, forget not all His goodness, forget not all His benefits. But pasabot, iyang giagda, ang iyang kaugalingon maigsuon sa pag-reflect sa mga maayong butang sa Dios sa iyang kinabuhi. Hallelujah. Bless the Lord, my soul. Giagda niya, iya maigsuong pugos ang iyang kaugalingon. Kay usahay maigsuon, kanunay lang ta maghuna-huna sa atong gikinahanglan, kanunay ta maghuna-huna sa atong mga kakulangon, kung unsay gikinahanglan nato sa kinabuhi, kasakitan, problema. Pero wala nato pamalandungi maigsoon ang kaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Malimtan nato maigsoon ang mga butang kaayo sa Dios nga mo'y bunga sa iyang gugma kanato. Hallelujah. Ang Dios kung mahigugma dili sa magugmag tao. Usay ang tao mahigugma maigsoon mag-isip pa na. Maghuna-huna siya nga in return makadawat siya maigsoon og gugma balik sa iyang hinigugma. Murag inana ba? Muhatag ka gugma, unya mag-expect ka maigsoon nga makabawi ka og gugma. Maghatag ka maigsoon tingali og pasaylo, magunahuna ka nga makadawat ka balik og pasaylo. Pero ang Ginoo wa siya magdahom. Nahibaw siya nga bisag iyang gihatag ang iyang gugma maigsoon, ang tao wala gay maigsoon magbaton og mapasalamaton kasing-kasing. Instead, atong nahibalan nga ang tao maigsoon in spite sa gugma sa Dios, ang tao maigsoon nasilag pagid sa Dios. Ug ngani dito sa cross aton nahibalan nga singgit ang mga tao, ilansang siya sa cross. Ipapili maigsoon ang mga tao sa tubangan ni Pilato kinsay ilansang si Barrabas ba o si Jesus. Si Barrabas nga ilado gid maigsoon nga scammer, ilado gid maigsoon nga mangingilad, ilado gid maigsoon nga dautan, kawatan, akyat bahay, unsa pa to, si Busyabo, maigsoon. Balaan ginila, dautan, tao, maigsoon Barabas, pero mas gipili ginila si Jesus. Ilansang si Jesus sa cross, na kung ikaw panalitan, Diyos nga amahan, unsay mong bation maigsoon nga, luyo sa gugma nga, gipadayag sa Dios, luyo maigsoon sa gipakita sa atong Ginoong Kristo, sa dinhi pa siya maigsoon sa kalibutan, nagpakita siya mga maayong buhat para sa tao, kaayuhan, sa lawas, maayong mga panambagon sa kinabuhi, gibakod niya ang patay, gihatagan niya igtatanaw mga buta, gipalakaw ang mga bakol, daghang mga butang kaayuhan nga nakita sa tao maigsoon sa kinabuhi, sa buhat ni Jesus, agig pagpadayag sa gugma sa Dios. Pero in spite atong tanan, tingali apil sa nagsinggit ilansang si sa cross, kadtong nakakaon maigsoon sa 5,000, nakakaon sa pila to ka tinapay. 5 ka tinapay, duha ka tinapay, 5 ka isda, bali 5 ka isda o 2 ka tinapay, akamuda kay paigo, basta kay maigsoon, nakakaon, perting kaon, ingon sa Biblia, nanubra maigsoon og 12 ka bukag, sa ato pag grabing kinananay yun, pabusog yung tuda, nangabusog, nang dugab na maigsoon sa kabusog, pero nakaako pa pagsinggit, ilansang si Jesus sa cross. Ingon ana ang tao, ingrato, dili makakita sa kayuhan maigsoon, dili makakita sa gugma sa Dios. Usahay sa ato, dili ta maka-appreciate maigsoon sa gugma sa atong isikataw. Mao ni panahon sa pagpamalando maigsoon, dili lang gugma sa Dios.
doon ay mga tao nga nahigugma pud kanato. Amen ba bagsoon? Amen ba? Wala to masayo. Doon ay abi ninyo kamo naluwas mo pero wa mo maluwas maigsoon out from nothing. Wala maigsoon. Wa lang diha luwas na ka dili maigsoon. Doon ay nag-ampo nimo. Doon na maigsuoy nagdanguy-ngoy sa imong kalag para ka maluwas, para ka makaduol sa Ginoo. Naayo ka sa imong balatian, doon na maigsuoy nag-ampo, doon ay nagdanguy-ngoy sa Dios para nga makabaton ka sa kayuhan sa imong maigsuon nga balatian sa lawas. Tingali maigsuon walay direksyon ang imong kinabuhi, doon ay mga tao naningkamot maigsuon aron nga matulid ang dalan sa imong kinabuhi maigsuon paingon sa imong kalampusan. So kini wa lang nato usahay masabti or wa nato mahibal-i maigsoon hangtod dunay time of reflection maigsoon. Panahon sa pagpamalandong mahitungod sa gugma nga atong nadawat gikan sa atong isikatawo. Ganiha ingon ko gikan sa Dios, pero karon gikan sa atong isikatawo. Praise the Lord. Ako na save ko maigsoon. Pero dunay usa ka tawo nga nahibal-an ako nga dagdangoy-ngoy na ay usa ka tawo maigsuon nga nagbubo sa iyahang isog kasing-kasing aron lang yun nga mahimamat nako ang kaluwasan o mahimamat nako ang Ginoo sa akong kinabuhi. Kana ulay ng akong kaugalingong inahan. Hallelujah. Kada gabi maigsuon magbakho siya, kada gabi magdanguy-ngoy siya para lang yun nga makadangat ko diining kahimtang sa kaluwasan. Mao nang di gidako kalimtan kanunay na akong ipasalamatan sa Dios ang akong inahan. Nya dunay akong pastor nga nagbatuto kanako, nagkiyak kanako gani ang iyahang maigsoong Biblia nga mao iyang gigamit sa pagwali kanunay, mao toy iyahang maigsoong pakli-paklion panahon sa mga Bible studies namo sa Panabo. Isakhi gayon maigsoon iyang gitawag ko unya sa pagtawag niya iyang taklop ang iyang Biblia unya iyang gitunol sa ako ang iyang Biblia. Wa na siya Biblia. Katong iyang Biblia maigsoon mao akong nadawat unang Biblia nga ako maigsoong naangkon sa akong Kristohanong kinabuhi. Mao na nga usahay mamalandong kita nga dunay mga tawo naghigugma kanato atong gidikanan, atong igsuon, hallelujah, atong kauban sa simbahan, atong cell group leaders, praise the Lord, atong mga higala dinhi sa Ginoo sa simbahan. Amen ba magsoon? Pagpaka natong Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Panahon kini sa reflection, it's a time of reflecting the love that we receive. Ato na dawat maigsoon gikan sa Dios, gikan sa atong isigkatawo. Praise the Lord. Mao ni ang maayong panahon sa paghandom, paghinomdom sa gugma. Ikaw asawa, pasalamati nga gihugma ka sa imong bana. Unya ikaw bana, pasalamati pod nga nakadawat ka og gugma sa imong asawa. Hallelujah. Panahon kini sa reflection maigsoon of love. And then kini pod maigsoong Pasko, reflection kani maigsoon may tungod sa humility sa atong Ginoong Kristo. Mao kini ang pagpahinumdom o hinumdom pamalandong nato maigsoon. Ang pinakadako nga essence maigsoon nga nahitabo sa Pasko mao ang pagpaubos sa Dios. Ingon sa Bible, and the Word which is God in the beginning was made flesh. Alright, grabe kataas ang agwat. Grabe kataas maigsoon ang distansya. Gilalimang ka from God to humanity. Gikan sa pagka-Dios o niya hingnaog ngadto sa pagkatao. Pertindako ang maigsoon o diferensya. It's heaven and earth. Ang distansya maigsoon. Langit o yuta. Iyon anak kalayo maigsoon ang distansya sa atong Ginoo maigsoon, sa atong Ginoong Jesucristo. Ingon sa Biblia, although bisan tuod maigsoon naa kaniya ang forma sa pagka-Dios. Alright. Pero ingon ang Bible, he took in himself a form of a servant. Iyang gi bisti sa iyang kaugalingon maigsoon ang bisti sa pagkatao. Alright. Unsa ang bisti sa pagkatao? Ang tao maigsuon ingon sa Bible gikan lang sa abog. Ang Dios dili gikan sa abog. Ingon sa Biblia, in the beginning God. Walay gigikanan ang Dios. Eternity past diha na ang Dios.
Hallelujah. In the beginning. In the beginning. Kanus man ang beginning ngayon sa Biblia, wala maigsoon. Imong i-rewind ang time maigsoon, bisag kung saon imong atras sa time maigsoon. Alright, ingon sa Biblia, in the beginning. Alright, in the eternity past is God. Naa na ang Diyos sa wala pay bisan unsa sa kalibutan maigsoon. Sa wa pay sugod. Alright, in the eternity past is God. Mao na ibuti pasabot, in the beginning, God. So, ato nakita maigsoon nga, diha na ang Diyos sa sinugdanan, walay nagbuhat sa Diyos. Walay nagbuhat sa Diyos. Siya maigsoon mao ang absolute supernatural being, pinakataas maigsoon sa tanan. Ingon sa Biblia maigsoon karon ang nahitabo mao ni iyang gisul-o maigsoon ang business sa pagkatao. Diin gikan ang tao sa abog. Diha gikan kuhaa maigsoon sa Dios sa pagbuhat niya sa tao sa abog. Unsa ang abog maigsoon? Mao kini ang pinakaubos nga parte, pinaka lowest maigsoon nga degree sa kahintang maigsoon sa mga binuhat. Okay lang ang dahon, okay lang ang langgam, okay lang maigsoon ang uban, pero yuta, tamak-tamakan ng yuta. Wala na ibili, tamak-tamakan na ng yuta. Ingon sa Biblia, gikan ka sa yuta. Alright. Ingon ana lang ang imong presyo, ingon ana lang ang imong bili, yuta kara. Sa pagkanta ni Kwan, naikanta na nga, yuta ka ra. Yuta ra ka. Ayaw pangandak. Wa kay bili, yuta ra ka. Akaron, mahal ng kubikos yuta. Pero, yuta, maigsoon. Tunob-tunuban ra na. Wala na maigsoon. Unya, ingon sa Biblia, ang Diyos maigsoon na naas kalangitan. Ang Diyos nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Alright. Karon maigsoon, iyang gisulob ang kahintang ingon nga yuta. Hin-identify siya maigsoon sa lowest form of creation, a yuta maigsoon. Ambot, kung kinsay makahimo ani, karon gaaway-away bitaw mga politiko sa atong kahimtang kas Pilipinas, gaaway-away. Kaya nga naman, gusto ko sila nga atos taas tanan, atos babaw tanan. Why gusto mo ani siyuta? Why gusto mo kanaog? Why gusto mo maigsuon nga maubos? Gusto gid tanan mo pataas. Pero lahi lahi ang Dios, lahi si Jesus. Ingon sa Biblia, si Jesus maigsuon iyang gisulob ang bisti sa pagkatao. Wala siya bistihi, wala siya maigsuon sugua, wala siya maigsuon pugsa. Apan siya mismo, he took in himself a form of a servant. Alright. Iyang gisulob mismo sa iyang kaugalingon maigsuon ang bisti sa pagkatao, sa pagkayuta. Mao na maigsuon. Unya, unsa may rason maigsuon. Nganong man nga iya mang gisulob ni, nganong wa na lang siya maigsuon mag-delegate og anghel para mubuhat sa iyang gihimo maigsuon. Dili. Diyos siya, yes, pero gusto sa Diyos nga makabati gayon. Gusto sa Diyos nga dili lang maigsuon second hand information ang iyang madugog. Gusto siya first hand nga siya mismo maigsuon makasabot kung unsa ang sakit maigsuon nga kanser. Unsay bation sa sakit sa kanser. Siya gid mismo maigsuon gusto makasabot o makabati kung unsa ang bation maigsuon sa tao nga dili makakaon og tingali duha tulo ka adlaw og maghapdos ang tiyan sa kagutom kay dili nakakaon o wala makakaon. Gusto niya maigsuon makabati sa tanang gibati nga pag-antos sa tao, hinungdan maigsuon na siya nagsulob og pagkatao. Mao na ang reflection maigsuon of humility sa atong Ginoo. Unya, iyan ang gipadayag, maigsoon, iyang gipakita ni sa tao para nakita sad
manundog kaniya. Amen. Di mo gusto mo sundog sa Ginoo. Manundog ta sa Ginoo, maigsoon. Amen ba? Alright. Ingon sa Bible, unsa to? God give grace to the humble, but He resisteth the proud. Ang Diyos maghatag maigsoon og grasya. Ang Diyos maghatag og kaluoy. Ang Diyos maghatag og kusog ni atong mga tao nga mapainumsanon. Hallelujah. Apan sa taong mapahitas-on, ingon sa Biblia, ang Diyos makigbatok kaniya. And so, ang Christmas maigsoon is a reflection of God's humility. Mauni ang pagpamalandong nato kung unsa gayud ang Dios nga nagpaubos sa iyang kahimtang. Bisan siya Dios, siya nagpakatao. Alright. So, kung ang Dios nga Dios maigsoon makahimo niini, kita pakahangagikan na sa ubos. Wa naman tay lain maigsoon ikapangandak. Wa man ta maigsoon level taas nga level nga maigsoon nga kita makapangandak sa atong kaugalingon. Wala maigsoon. Si David, Haring David, ingon siya, I am a worm and no man. Alright. Wala ko'y bili sa akong kaugalingon. Wala sa akong kaugalingon ang angay ka pasigarbo. So, bisan ang mga apostoles, nagpadayag sila maigsoon, nga way butang kanila, nga angay maigsoon, nga ikapasigarbo. Muna nga kung kita mag-celebrate og Christmas, kinahanglan nga makasabot na maigsoon, nga mao kini ang panahon nga atong i-reflect, maigsoon, atong pamalandungan ang pagpaubos, humility, maigsoon. Kung ang Diyos nakahimo sa iyang pagpaubos, kita pud maigsoon makahimo sa pagpaubos sa atong kinabuhi, sa tubangan sa Dios o sa tubangan sa ato isikataw. Pagpakan daw natong Ginoo maigsoon. Praise the Lord. And then also last maigsoon, Christmas, reflection ni maigsoon on the purpose of Christ Jesus in His coming into this world. Mao ni ang iyaha maigsoong ang papamalandong nato sa iyang tuyo, sa iyang purpose maigsoon in coming. Nganong hinganhi ang Ginoo? Nganong maigsoong sa triune God, Father, Son, and Holy Ghost. Wa ko mahibaw sa drama sa langit ug unsa ni hitabo maigsoon. Pan ang anak maigsoon maoy gipili nga mao maigsoon ipadala sa kalibutan. Ug unya miadhi sa kalibutan maigsoon with purpose, with mission. Hinganhi siya maigsoon sa kalibutan nga dunay katuyuan. Dili lang hinganhi sa kalibutan aron mosinggit maigsoon ang mga manulundaw ang mga tao, joy to the world, the Lord has come. Dili lang maigsoon nag-anhi siya aron nga mag-celebrate ang maigsoon, magpabuto ta, magkaon-kaon ta, dili maigsoon. Dunay lalom nga katuyuan, purpose ang Dios nganong hianhi siya sa panahon maigsoon sa Pasko sama niini. Ug ang iyang pag-anhi mahinungdanon maigsoon. Praise the Lord. Isaiah chapter 9 verse 6 ingon sa Biblia, for to us a child is born, to us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Hallelujah. Unto us a child is born, a son is given. All right. Gihatag maigsoon na tao ang usa ka bata, gihatag ang usa ka anak. Kinsay ngalan maigsoon ni ining anak nga gihatag? Unsay ngalan sa anak nga gihatag maigsoon? All right. Isaiah chapter 7 verse 14. Therefore the Lord Himself will give you a sign. The virgin will conceive and give birth to a son. All right. Unsa? Prophecy. Prophecy. And will call him Emmanuel. So dunay prophetic name.
Doon ay prophetic title maigsoon ni Jesus. Nga sa panahon pa ni Isaiah, daan na maigsoon gitag na ang iyang pagkatao. Daan na maigsoon nga dunay panagna sa propeta sa pagkatao ni Jesus. Pero kini nga panagna maigsoon dunay dako kaayo nga katuyuan, dunay purpose. Kini maong panagna. O kini nga pagtagna nag-ingon ang usa ka birhen magmabdos. The virgin will conceive and will give birth to a son. Mag-anak siya og usa ka lalaki and will call him Emmanuel. Alright. So, unsay ngalan daw sa bata? Emmanuel. Mao na ang ngalan maigsoon nga gisinggit sa manulunda. Alright. Unsay nahitabo maigsoon in Matthew chapter 1 verse 22 and 23. Okay. Mao ni ang kining maigsoong gisulti, mao ni ang prophetic verse maigsoon sa Isaiah ni. Ang fulfillment sa prophecy naa sa Matthew chapter 1 verses 22 through verse 23. Alright. Mao ni ang fulfillment sa prophetic or prophecy maigsoon ni Isaiah nga nag-ingon, all this took place to fulfill what the Lord has said through the prophet. Mao ni ang katumanan sa gisulti sa propeta ni Isaiah. Unsa to? Gibalik maigsoon ang verse nag-ingon, the virgin will conceive and give birth to a son and they will call him Emmanuel. Alright. Pero by this time gihatagan nagkahulugan maigsoon ang mao maigsoon nga prophetic title or prophetic name. Gihatagan og meaning ang word maigsoon, ang name. They will give him a name and they will call him Emmanuel, which means, unsa daw? God with us. All right. God with us. So sa Old Testament maigsoon, dili God with us. Kay nga naman, gitagna man ni maigsoon para sa bagong tugod. So sa panahon sa Old Testament, dili parihas maigsoon ang pakig-uban sa Dios sa iyang mga tao. Dili parihas maigsoon. Lahi. Dunay lahi nga kahimtang sa Dios sa iyaha maigsoong pakig-uban sa tao sa panahon maigsoon sa bagong tugon. Alright. Sa Bible, sa Old Testament, every time makabasa ka mahitungod maigsoon sa presensya sa Dios, nag-ingon ang Bible, and God was upon His people. Upon, U-P-O-N, upon, meaning up on, naara sa ibabaw maigsoon. Ang Diyos mag-uban sa iyang mga tao, pero naara sa ibabaw sa iyang mga katawhan. God was upon His people, upon His people. Pero karon sa New Testament, ingon sa Biblia, God is with His people. God with us. Amen. So doon na dakong kalainan maigsoon sa Old Testament o sa New Testament. Sa Old Testament, tuara sa ibabaw ang Diyos maigsoon. Mura na siya og himungaan nga nag-hover maigsoon. Mura siya himungaan nga taklob sa iyang pako, ibabaw sa iyang mga piso. Ingon ana maigsoon ang kahimtang sa Dios ngadto sa iyang makatawhan, pero karon dili na maigsoon. Ang Dios di ana sa kasing-kasing o bakig-uban na sa iyang makatawhan. Hallelujah. Munengon sa Bible maigsoon, behold, I stand at the door and knock. If any man hears my voice and opens the door, Ephesians 3:17, unsa nga lawak, unsa nga door na maigsoon, that Christ may dwell in your heart, so that Christ may live and dwell in your heart by faith.
sa ato pa ang Dios maigsoon, doon na siya dwelling, doon na siya puy-anan maigsoon, doon na siya residence, ang puy-anan sa Dios maigsoon, mauna ang kasing-kasing sa tao. Kung ablihan sa tao ang iyang kasing-kasing, unya dapiton si Jesus, ang Dios maigsoon mo puyo na kauban sa tao. Mahimo na siyang Emmanuel, God with us. Praise God. Hallelujah. Emmanuel, it reflects the divine identity and mission. Unsay mission maigsoon, divine mission maigsoon ni Jesus as Emmanuel, to be the presence of God among people. Emmanuel siya. Mahimo siyang Emmanuel, ang iyang purpose maigsoon aron ang tao makabati sa presensya sa Dios by being Jesus as Emmanuel, God with us. Muna nga, salamat kayo sa Ginoo. Muna ang purpose sa Dios, dako kayo maigsoon ang pribiliyo nato sa Pasko. Kaya nga naman, sa Pasko, ato nang makauban ang Diyos maigsoon. God with us. Amen. Pagpaka nato, salamatan nato ang Diyos. Amen. So, ang title maigsoon emphasizes that through Jesus, God dwells among His people or with His people. Through Jesus, pinaagi kang Jesus maigsoon, ang Diyos nakig-uban na sa mga katawhan. Ang Diyos naa na uban sa iyang mga katawhan. 2 or 3 gathered together in my name, asa maigsoon si Jesus, I am in the midst of them. Amen? Naa na siya, nakig-uban sa iyang mga katawhan. Ingon si Jesus, I will never leave you. And lo, I am with you all the way. All the way. Hallelujah. O unya, maigsoon sa pangalang Jesus. Praise the Lord. God provides salvation and God provides reconciliation. Sa ngalang Jesus maigsoon ang misyon, ang purpose maigsoon sa Dios sa pangalan, katong pangalan nga gihatag maigsoong Jesus, mao ang kaluwasan. Through the name Jesus maigsoon, pinaagi sa pangalang Jesus, mao kini ang gigamit maigsoon sa Dios sa pag-provide og kaluwasan, pag-provide maigsoon og reconciliation tali sa Dios ug sa tao. Hallelujah. Ingon sa Biblia, ang atong sala nakapahimulag sa Dios. Romans 3:23, for all have sinned and cut off, fall short of the glory of God. Pero pinaagi maigsoon kang Jesus, hallelujah, ang means sa salvation sa Dios. Ingon sa Bible na balik maigsoon, na balik ang atong relasyon, na bugtong relasyon tali sa Dios. Na reconcile kita maigsoon tali sa Dios tungod sa pangalan sa atong Ginoong Jesucristo. Walay laing gihatag sa silong sa langit aron ang tao maluwas, aron ang tao ma-reconcile sa Dios kung dili pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus. And so, maliko nako maigsoon, kining tulong nga gisgutan nako, mao kini nga ang Pasko, kining atong pagsaulog sa Pasko niining tibuok bulan maigsoon, mao kini ang reflection sa gugma sa Dios kanato o angay usab maigsoon nga ato hatagan og panahon sa pagpamalandong ang gugma sa atong isigkatawo kanato sa atong kinabuhi. Also, it's a time to reflect on Christ's humility. Na ang Diyos, ang atong Ginoong Jesucristo, iyang gipadayag maigsoon, ang iyang pagpaubos. Aron na kita maigsoon, makabaton o kinabuhi diha gayud sa panalangin sa Diyos. And lastly, a time of reflection on God's purpose, Jesus' purpose in coming into this world. Hallelujah. Kung sa pingon sa Bible, He came to seek and to save them that are lost. Amen. To seek and to save. Mao na ang purpose maigsoon.
mausab na ang atong purpose maigsoon, to seek and to save them that are lost. Dili ta makaluwas, pero pwede ta makapangita ni atong angay maluwas, unya dalhon nato maigsoon sa tubangan sa manluluwas nga mao ang atong Ginoo. Praise the Lord. Salamat ko sa Ginoo nga milabayng Sabado, si Pastor Pakit, dito sila si Pastor Noy, dito sila sa Dayuan, unya maigsoon sa gamayng kantidad, 5,000 pesos. Ang gihimo maigsoon nila, nag-repack sila og bugas, tingali to usa ka kilong tunga, dunay mga canned goods o mga siguro murag noodles, and then nag-invite silang mga tao nga makadungog sa pulong sa Dios dihay 70 60 mga 55 ka mga tao maigsoon nag-alirong Sabado sa hapon dito maigsoon sa gamay nila nga waiting shed. Ug unya maigsoon nakawali si Pastor Pakit sa kaluwasan, nakadawat sila maigsoon sa gasa, gamay kaayong gasa, ayuda. Ang tuyo maigsoon aron nga ang Ginoo ilang makaplagan. Makadawat sila kang Jesus sa ilang kasing-kasing, makabati sila sa gugma sa Dios, makabati sila maigsoon mahitungod sa pagpaubos sa Dios alang kanila, makabati sila maigsoon sa katuyuan sa Dios alang sa ilang kaluwasan. So karong Pasko maigsoon, dili lang aton tuyo nga malingaw ta, malipay ta. Kung kining tulo maigsoon kapag pamalandong karong gabi ibutang nato sa atong kasing-kasing, himuon nato kini maigsoon ngadto sa uban. Amen. Hallelujah. Mahimuon ta kita maigsoong shining light. Mahimuon ta katag parihas ni adtong bituon nga gisunod-sunod sa tulo ka mga mago. Nagsunod-sunod sila maigsoon. Wa sila mahibaw asa sila padung, asay address maigsoon sa ilang padulngan. Wa sila masayod, pero ila lang maigsoon gitan-aw ang bituon, gisunod maigsoon ang mata maigsoon, matag step maigsoon nga ilang gilakang sumala maigsoon sa paggiya sa bituon kanila. Karong tibuok maigsoong season sa Pasko, dalhon ka sa Dios. Dalhon ka sa Dios. Aron maigsoon nga dunay pipila ka mga tao nga makatultol sa Ginoo. Makatultol kang Jesus maigsoon, dili na sa pasungan. Makatultol kang Jesus dito sa cross. Ug unya ilang madawat ang gugma, ilang madawat ang pagpaubos maigsoon, ilang madawat ang katuyuan sa Dios alang sa ilang kinabuhi. Pagpaka nato ang Ginoo, ang Dios magapanalangin kanatong tanan niini kagabion. Praise the Lord.